Samtang traffic rerouting scheme nga ipatuman sa mga sementeryo sa Davao City karong kalagalag, gihan ay nasa Davao City Transport and Traffic Management Office kon CTTMO. Epektibo kini sugod karong Nobyembre 1 ug 2. Ani report. Gipagawas na karon sa Davao City Transport and Traffic Management Office kon CTTMO ang traffic plan alang sa pag-obserba sa kalagalag sa Davao City. Sa mga mobisita sa San Pedro, Forest Lake, Orchard, Masonic, Wireless ug Roman Catholic Cemeteries, one-way traffic gikan sa Father Selga kanto Torres padulong sa Circumferential Road. Ang padulong sa San Pedro ug Forest Lake didto moagi sa Jade Street, dayon left turn sa Turquoise Street. No entry ang Father Selga corner Circumferential Road. Hugot sab nga gibawal ang parking atubangan sa sementeryo. Ang kining atong kanto Torres o Father Selga is regulated. One way na siya. Padulong dito sa Jade Circumferential. Ang katong adto sa San Pedro Memorial Park is mulipton sila ngadto sa Jade Street. Then diretso na sa entrance sa San Pedro Memorial Park kay katong ilang main entrance mahimo na to siyang exit. Sa Chinese Cemetery, one way ang Sarenas Road kanto Gahol Street hangtod sa kanto Bakaka Road. Ang mobisita sa maong sementeryo muagi sa JP Laurel Avenue, mag-right turn sa Gahol Street ug right turn sa Sarenas Street. Sa Davao Memorial Park, ang outer lane sa MacArthur Avenue padulong south ang agian sa mosulod sa sementeryo. Samtang ang duha ka inner lanes alang sa motorista padulong sa south. Mag-allocate sab ang CTTMO og sidewalk alang sa mga tawo nga mosulod sa Memorial Park. Ang atong gihimo nga traffic plan diha sa Davao Memorial Park is doon na tayo dedicated lane, katong outer lane para sa mga sakyanan nga mosulod dito murayton sa Davao Memorial Park. Naapon tayo dedicated nga pedestrian pathway para sa mga tao nga mulakaw padulo pasulod. Ang mga vendor ibalhin sa atubangan sa northbound sa Memorial Park. Katong mga vendors nga naa sa right portion mismo dito sa kilid padulong dito sa Davao Memorial Park is gibalhin nato dito sa Pikas para walay mga sakyanan nga muhunong na mupalit og bulak, mupalit og kandila. Sa Buhangin Memorial Park, one way gikan crossing Milan Buhangin hangtod sa kanto Mamay Road. No entry sab ang Kabantian Jehovah Road. Ang maong traffic plan ipatuman sugod Nobyembre 1 hangtod Nobyembre 2. Ana sa 274 ka traffic personnel ang ipakatag alang sa mga sementeryo. Mihangyo ang CTTMO sa katawhan nga kung pwede sayo nga mobisita sa ilang minatay aron malikayan nga magdasok sa mismong adlaw sa kalagkalag. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.